Mi barato ug jutay ang presyo sa bugas dinhi sa Bangkiruhan Public Market sa Davao City. Sumala sa mga negosyante, usa na kasimana nga niubos ang presyo sa ilang baligyang bugas tungod kay niabot na ang imported rice sama sa kuhako nga yelo kung kaniadto na sa tag 60 pesos ang kilo, karon ana na lang sa 50 o kapin 50 pesos ang matag kilo. Tung niagi tag 1,500 pesos ang sako sa 25 kilo sa kuhako, pero karon ana na lang sa kapin 1,100 pesos ang sako. Daghan sumala pa og supply sa bugas. Si Marlon Floro nga taga Maa, Davao City, napulo ka kilong bugas na konsumo ang iyang gipalit sa Bangkiruhan. Nalipay siya kay may barato og jutay ang presyo sa bugas. Kani kay ako ra man isa mo kaon di abot ra ko sahay mo. Abot sa kabulan. Depende kay isa sige ra man kanang sige biyahe, trabaho kay driver. Sige gawas. Dugay-dugay po mahurot man kay tawag kalingon na naman isa ra man ka ako ra may nagkaon. Sa meat section sa Bangkiruhan, kamatikdan nga misaka og jutay ang presyo sa kada kilo sa karning baboy. Aminado ang mga negosyante niini, bastante hinuon ang supply sa karning baboy dinhi. Saka kay tungod sa taas ang gasolina nagud sir. Kung kaniadto ana sa 280 pesos matag kilo sa kaning baboy, karon ana na kini sa 320 hangtod 380 pesos per kilo depende sa klase. Kasim ug perna ang halinon sa karning baboy. Sumala sa tinderang si Grace Corvera, 5 hangtod 6 ka baboy ang ilang ginakatay kada adlaw. Kung anaa sa kapin 400 kilos sa karning baboy ang ilang mabaligya kada adlaw dinhi sa ilang pwesto. Kung misaka jutay ang presyo sa kada kilo sa karning baboy dinhi sa isdaan sa Bangkiruhan, kamatikdan nga may barato ang presyo sa kada kilo niini. Sumala sa mga negosyante, daghan man hinuon og supply sa isda, pero ang problema tungod sa kadaghan may diferensya gyud ang presyo sa ilang baligya karon. Ninihitsab ang palit sa isda. Tung niaging semana tag 280 pesos ang kilo sa muro-muro, pero karon tag 200 pesos na lang ang matag kilo. Barilison tag 210 pesos ang kilo nga kanhi 250 pesos per kilo. Matang baka tag 220 pesos na lang gikan sa tag 300 pesos ang kilo. Bangus nga tag 190 hangtod 210 pesos ang kilo gikan sa 220 pesos. Tilapia tag 160 hangtod 180 pesos ang kilo. Luyo sa saka kanaog nga presyo sa mga nagunang palaliton sa merkado, naningkamot gihapon ang mga negosyante nga makapangiyawat aron dunay mauli nga income sa ilang pamilya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.